The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 5:14-16. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden, nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Luke 11:33. No one, when he has lit a lamp, puts it in a secret place or under a basket, but on a lampstand, that those who come in may see the light. Luke 21:14-15. Therefore settle it in your hearts not to meditate beforehand on what you will answer, for I will give you a mouth and wisdom, which all your adversaries will not be able to contradict or resist. Psalm 104:33. I will sing to the Lord as long as I live. I will sing praise to my God while I have my being. John 14:31. But that the world may know that I love the Father, and as the Father gave me commandment, so I do. Arise, let us go from here. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi as usual sa atong mga kalag, kung ba kita'y gitinir nga mga sala kay kini, kung dili na to isugid nga to sa Diyos nga Amahan, mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Diyos. This is our SOP. We have to follow. O ingnon ta, this is the protocol nga atong gisunod ining atong ministry before we start our Bible study. As believers, we have got to be filled by God the Holy Spirit, or meaning we will be controlled by God the Holy Spirit once we confess our sins. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, just use your free will so you can make the most important decision in your entire life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa, mag-ampot ta karon sa hilom. Let us pray. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa tanan niining lain sa mga adlaw nga imong ipadangat kanamo. Buhi pa kami sa among lawas, gumikan lamang kini sa imong gugma, kaluoy, kortesiya ug sa imong gugma ug grasya. Salamat sa imong pagdala kanamo niining dapita karon aron kami makapadayon sa among tulumanon sa pagpakaon sa among tagsa-tag sa kakalag aron kami makatubo espirituhanon. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan mga subscribers ning atong ministry, atong YouTube Bible study, ingon man sa atong mga igsoon diyan ni Kristo. Our fellow believers, welcome once again. Kaninyong mga bag-o, labi na, o sa atong mga followers, gihimamat kamo ining adlaw. I hope you are in
good shape in your kahimtang sa inyong panglawas o lanti pang inyong salabutan bo sa kini grasya. Atong pahimuslan kini sa atong pagpadayon sa pagtuon ni ining atong tun-anan nga giuluhan og the mark of a true believer in Christ. Okay? Padayon kita. Una sa tanan. Of course, we always remind ourselves that there are steps to make our Bible study worthwhile. Okay? Nga mapuslanon, mabungahon, o malampuson. Ang una gyud ini magpaton kita sa atong pagmapaubsanon. Maintain that virtue of humility, have an open mind, concentrate on the message, not necessarily on the messenger. Leave your human viewpoints, thinking, problems, etc. Leave them outside. Kay kung musunod kita ni ining atong ingnon ta, protocol kining atong gisubay, God the Holy Spirit will take over pag-control sa atong panghuna-huna. Okay? So, now, kitang mga magtotoo, just remind ourselves again, kita yadtong higayon nga mahimo kita sa labing mahinungdanong desisyon sa atong kinabuhi, ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Kita gipunit sa Espiritu Santo o gibutang kita ngadto sa pagkadugtong pagkayusa kang Ginoong Jesucristo through the baptism of the Holy Spirit. That is the union with Christ. Okay? Unya gawas pa niya na ng tao na kita pag-usap. We are born again, as John 3:3 and John 3:7 naglatid nga unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Gawas pa niya na kita giisipan na, gisuluban na sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Perfect righteousness is imputed nga ni sa atong kalag. Niya gawas pa niya na we have been imputed eternal life. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have eternal life. So, mao kini ang eternal life nga ato nang nadawat ni atong higayon nga mituo kita kang Ginoong Jesucristo. Nahimo kitang sakop sa harianong panimalay sa Dios. We automatically became members of the royal family of God. Gawas pa niya na nahimo na kitang anak sa Dios. Gawas pa niya na we have been declared righteous, we are justified. Kining tanan nga itong isgutan, gimani o paglabas lang sa atong paramduman nga mao kini ang nagpanghitabo sa atong kinabuhi ni atong higayon nga mihimo kita sa labing mayroong danong desisyon sa atong kinabuhi. Labi na kaninyo nga wala pa'y kaluwasan, paminaw gyumayo nini nga mao kini ang nagpanghitabo sa usa ka tawo nga midawat mituo kang Kristo ang iyang manluluwas. Mao kining mga butang nga nagpanghitabo siyang kinabuhi. Gawas pang he is declared righteous, justified, matarong na siya sa utubangan sa dili ang iyang pagkamatarong, kundili ang pagkamatarong sa Dios gisulob na diha kaniya. Gawas pa niya na ang iyang ngan gisuwat na didto, already written in the Lamb's book of eternal life. Dili na kana mapapas, di na kana mapanas, hangtod na kanas kang turan, kanati mailan nga ikaw kalifikado na nga magpuyo uban sa Dios didto sa eternidad. Gawas pa niya na nahimo ka ng lungsuranon sa langit. You became a citizen of heaven, Philippians 3:20, og automatically ikaw gisod na karon sa plano sa Dios, the protocol plan of God.
Now, human kining mga pangitabo sa imong kinabuhi, ikaw bago ng tao. Okay? Dili ka na sa mas karaan nimong pagkinabuhi. You are now set apart. Nasakop ka na sa simbahan. Kini simbahan mo ang lawas di Ginoong Jesucristo, the mystical body of Christ, dinhi sa kalibutan. Unya, gawas pa niya na, human ka maka dawat diding tanan, gawas pa niya itong akong gipangisgutan, gihatagan ka pa sa katluag siyam ka irrevocable assets, gihatag ka na sa Dios, o ang imong inheritance gi andam na alang kanimo, hinigadto na nimo sa eternidad, sa ikatulong bahin sa plano sa Dios. Now, that's the inheritance. 1 Peter 1:4 says, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Mao kana mao kini mga butang nga nagpanghitabo sa magtotoo. Now, karon kay magtotoo naman siya, he is going to step on the second phase of God's protocol plan. Nga siya nahimo na nga magtotoo ni ining panahon. He is now a believer in time. Og ang mando sa Dios sa iyang pulong niya ng maong bag-ong na tao pag-usab nga Kristohanon, mao kining 2 Pedro 3:18 nga nagatugon kaniya, nagamando kaniya, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, isuwat ka na sa imong notebook, niya sa imong iPad. 2 Peter chapter 3 verse 18. Mo kanay atong sundon ingon nga mga magtutuo dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Now, human ang imong kinabuhi is over here in ning kalibutan na. Your life is over, then you are going to step phase 3 of God's protocol plan, which is believer in eternity. Na didto wa nay kasakit. Revelation 21:4 says there will be no more, og sugdon gyud nimo kanang maong bersikulo, God is going to wipe out all tears from their eyes. There will be no more tears, no more mourning, no more sadness, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. Mao kini ang akong paglakbit lang niining protocol plan of God. And so therefore, Colossians chapter 3 verses 1 and 2, verse 1 says, if then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Verse 2, set your mind on things above, not on things on the earth. Now, kitang mga magtutuo na karon, di man niya, ang plano sa Diyos nga itong gisudlan, human kita maluwas. Right after we entered into the protocol plan of God, we have to maintain and remember the description of the protocol plan of God. Unsay description, a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. Only a right thing done in a right way is right. Gawas pa niya na, kining maong plano sa Dios is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. And it's the best and the highest plan nga giandam sa Dios
sa mga magtotoo. So, it is man's decision then to appropriate with it or not, because it's a matter of choice. Ato na po ning ipahinumdum kanimo. Tanan natong pagabuhaton, pagahimuong desisyon sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon is a matter of choice. You see? Gihatagan kita og hingpit nga kagawasan. God gave us complete freedom. But with that freedom, which we call free will, with that freedom goes responsibility. We are the only ones who are answerable, responsible, and accountable for any decision we make sa atong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon. Now, ang tugon sa Dios nga kita magpahimulo sa iyang mga kasangkapan, kay ang Dios nagasangkap man kanatong mga magtotoo. Wata kanang biyahe sa Dios humanta maluwas? No. God takes care, lambaw na nga siya mag-aamuman na kanato, mag-aatiman na kanato, pinagis pagsangkap kanato sa tanan nato mga gikinahanglan. Dili ang ang atong gusto, kundi ang atong panginahanglan. The need, not the want. Mao na ang Dios. Philippians 4:19, God supplies all our needs according to His riches and glory in Christ Jesus. So, buot sa Dios, iyang kamubuton, nga kita mga magtotoo, mahimong mga mananaog. Dinhi, sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios pa, dinhi sa kalibutan, nga itong ipuyan. God wants or wills that all believers be winners in life. So, winner believers. Ang pikas, mao ang mga loser believers. Kinsa man ang mga loser believers? Mga magtotoo nga wa nalay pagtagad sa plano sa Dios, wa nalay kanang panumbaling ni ini, negatibo sila sa pagtuon sa pulong sa Dios, mo ni mga loser believers. Now let me describe to you the winner believers. Kini sila mga winner believers which God wills natong tanang mga magtotoo. Kini sila mga winner believers, they are residing in their right place to stay. Kaya kita mga magtotoo, gimanduan man sa Diyos sa pagpuyo niya ng atong tukma nga dapit nga puloy-anan. Permanent resident samtang niyata din ni kalibutan na nga gitawag kini og divine dynasphere. Now kining divine dynasphere, word nga dynasphere, dili nimo na makita diya sa diksyonaryo. Dili. You cannot find that word dynasphere. This is only a combination of two Greek words, dunamis and sphaira. Okay? Ang dunamis means gahom, power. Sphaia means lugar o dapit. So kung tapuon mo ng duha, lugar o dapit nga may gahom. Ug dili ni gahom sa tao. Gahom kini sa Dios. And niya pa, additionally, kining maong dapit nga may gahom sa Dios, mao gyud ni ang dapit nga diin ikaw magmadinaugon. Kasabot ka? This is what God prepared for all believers, nga kapuyan. And it is a mental attitude, of course, because as we have already defined, the Christian way of life is a mental attitude life. Dinhi sa atong pangunahuna. You see? Kaya unsa may tumong gyud sa pulong sa Dios, di ba nga atong pangunahuna? Just as Satan, God's arch enemy, ang tumong pud niya mo ang atong una-una. So mao na nga gikinahanglan nga tutukan nato kini, kinahanglan nga matngunan kini nato nga dili kita dani ning mga paaging Satanas, kay siya ba ang Dios gamay nga dina
Dios ni ining kalibutan na. Gitugutan siya sa Dios nga siya ang Dios ni ining kalibutan na. Mao na nga ang sistema ni ining kalibutan na iyaha ni Satanas. So mao na nga, you remember the saying which I quoted to you? A certain Frank Outlaw quote niini, I will quote sa iyang gisulti niini. What's your thoughts? Bantay gyud matnguni ang imong pangunahon. What's your thoughts? They become words. What's your words? They become actions. What's your actions? They become habits. What's your habits? They become character. What's your character? It becomes your destiny. Nindot kayo ng iyong quotation din eh. That is what Frank Outlaw said. We just quoted. So mao na nga itong pangunahuna. Mao itumong. This is the battleground between two viewpoints. Viewpoints ni Satanas o viewpoints sa Dios. You see? So therefore, akong balik kong katong winner believers, they are residing in the divine dynasty. Ang atuang divine dynasty karon, it's called operational divine dynasty with 8 gates. Dunay 8 ka mga ganghaan o putahan. Okay? Now, ang iyang Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa first advent, ang iyang divine dynasty gitawag kato og prototype divine dynasty. Ang atuang karon, di man ni operational divine dynasty. So, kining maong mga winner believers live or reside in this operational divine dynasty. Gawas pa niya na, they have Bible doctrine in their souls. Ang pulong sa Dios na himo nagyong bahin sa ilang kalag, kabahin sa ilang kalag. Gawas pa niya na they already have passed the 8 momentum test, which we are going to discuss later on again. Atong ibalik atong paghisgot nining 8 ka mga pagsulay, momentum tests. Okay? What else? These winner believers are now spiritually mature. Nainom nung kabag nga, dunay tulo ka ang sa spiritual growth, baby believer, adolescent believer, and mature, spiritually mature believer. So these winner believers are now spiritually mature. They now have the capacity for life. Gawas pa niya na they have fulfilled, nakatuman na sila sa protocol nga plano sa Dios. Gawas pag yun niya na they have glorified God. Ila nang gihimaya ang Dios. And besides that, they now have historical impact. Therefore, they are overcomers, winners. Ang overcomer sa Greek word is nikao. Ang winner is agathos. So mao kini sila, mga winner believers. That is what God wills for believers in the Lord Jesus Christ. And that is part of the mark of a true believer in the Lord Jesus Christ. Karon, muanto kita sa mga loser believers, mga pildiro nga mga magtotoo. Nganong napildiro nga sila? Gumikan silang pagka-negatibo ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, kay wa may pagtuon, wa man sila pulong sa Dios diha sa ilang kalag. Although they are believers, they are saved, they go to heaven after they die, apan ang ilang pagkinabuhi dinhi niining atong kalibutan karon, they are failures. They are losers because they are residing in the cities. Ang atbang kini nga dapit nga may gahom. Gahom na ni Satanas ang ilang gipuy-an. At gitawag kini cosmic dynaspheres. Cosmic dynasphere 1, which is arrogance complex, o cosmic dynasphere 2, which is hatred
complex. They interlock kining duha ka mga dapit nga may gahom ni Satanas. Gawas pa niya na they are called servants of Satan, mga ulipon ni Satanas. Gawas pa niya na they are controlled by their old sin nature. Ilang kinaiyang makasasala ang nagadumala sa ilang kinabuhi. They are functioning and motivated by evil. All of them will only lead to evil. Ang tanang nagadasig kanila. Naga-function na sila niana. So, mao kini ang pag-describe nato sa mga loser believers which we cannot afford to be one of those. Ang mga losers sa Grigong pulong gitawag ni sila phulos. Ang phulos, P-H-U-L-O-S, nagkahulugan kini useless. Why pos? Mabitan nang nakatawa ko sa pagtuon nato niini nga ang phulos murag mayong na sa Binisaya nga why pos. You see, nakatawa bitaw ko niini pagtuon niini. Phulos, losers, mga pildiro. Okay, so they are products of their decision. Mo ilang ipili. Kahit iman ang prinsipyo, it is all a matter of choice. So, nara kanimo, buot ka bang mahimong pildiro o mananaog sa atong kinabuhi? Dinhi pa sa kalibutan. Ug hangtod na dito sa eternidad uban sa Dios na paidagang mga ganti, mga purong-purong, ang atong panulundon, inheritance, and everything that is mentioned in the Word of God. Ato ni ipadayon ugma, kini atong pagtuon ining pagtulunan nga giuluhan nato the mark of a true believer in the Lord Jesus Christ. Magampo ta. Ato karong iduko ang atong mga ulo ug piyongon ang atong mga mata samtang atong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo nga nahibilin nining atong panag-uban sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Ipahinungod nato kining mga higayuna ngadto sa atong mga higala kinsa wa pay Kristo sa ilang kinabuhi, kini sila way paglaom. Ugwa diha kanila ang kinabuhing dayon. Ato silang pasabton nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross tungod ug alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Ang kapasayloan mahitabo lamang sa usa ka tawo nga mogamit sa iyang kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas. Mutuo sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross sa pagpakamatay agi ug pagbayad sa atong utang nga mga kasalanan. Now, matud pa diya sa Juan 15:13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala maong paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Sa in English, greater love has no one than this, that he lays down his life for his friends. So si Ginoong Jesucristo walang mohatag sa iyang kinabuhi alang sa usa ka higala, iyang gihatag ang iyang kaugalingong kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Bisan ganin niya itong nagadumot kaniya. Bisan pa niya itong mga pariseo nga nagadumot ug may kasilag kaniya. Namatay siya alang kanila. Oo, namatay siya alang kanila. Namatay siya alang kanimo higala. Now, tingali mo ingon kag unsa mayanaan niya na. Ang kamahinungdanon niya na mao kini paminaw. Nga samtang nagabitay si Ginoong Kristo dito sa cross, ang Dios nga amahan mibubo agi og pasangil kang Ginoong Kristo. Siya nga hingpit nga Dios ug matuod nga tawo. Gibubo sa Dios nga amahan ngadto kaniya ang tanang sala sa tanang tawo ngadto kaniya
ni Ginoong Kristo o gihukman siya tungod niya itong maong mga sala. Tungod niya itong paghukom, nahimo si Ginoong Kristo nga puli kanato. So gihukman siya tungod sa atong mga sala. Ug mahinungdan ang atong mga sala dili na isyu tali kanato og sa Dios. Nganuman tungod kay gibayran naman kadto silang tanan. Busa ayaw na pagunahunas pagbayad ni adto sanglit gibayran naman kadto. Gani gipapas naman kadto silang tanan. Ug busa sumalas gisulti dihas bala ang kasulatan, ang imurang buhaton higala. Mao ra gyud ang pag-angkon og relasyon ngadto sa Dios nga mulungtad hangtod sa eternidad. Ug ang atong bugtong paagi nga atong mapanag-iya kini mao ang atong pagtuo kang Ginoong Kristo, ingon nga atong bugtong og personal nga Dios ug manluluwas. Mao ra. Busa tuohi siya sa iyang pagkasiya ug sa unsay iyang nabuhat alang kanimo higala. Mao kana ang unod sa maong pagtuo. Og mao ra kana. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod ni inihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. Subuot ka bang makaangkon og kinabuhing walay katapusan? Higala. Buot ka bang mahilangit? Higala. Mao ra kini ang bugtong paagi nga imong maangkon kini og mahilangit ka. Busa tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining imong mga pulong. Pulong sa imong gugma og pagtagad kanamo. Pulong sa paglaom. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Uban ni kami nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Buksi kini among salabutan pagdugang aron matinawan pa kami og dugang ining imong kamatuoran. Salamat ning tanan o Dios, dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Lord, thank you.